Ya, keren na kebasyay o ka jigisyon di kendo lang jungi ko ki bamba sa bandi ti nayong handong por pa lakno kuno ngidaiban weng sandan ni ka gunchini badai kabading ko kalong ba kikina jungi handong mata kina gi online classes kabading ko kita kabaan menta lawan sa kanila preparation na menta kanila exams sa selection jung matric te ayray ba kanumdan siyo kanuno kunut siting nadu katuga tayo ko mga ken tiklalong namal te henry kansan minin kawan biyang gani kunut siting kabam itanat kabang aso magpampa wala kata sibol namanta jung hibabuan walang kamta mga prakat students na magihapon siyong meet kabam doon kalay kamot nai ganyo internet kamtam kithanin gandong na dulay kamot internet mo matiteng doon lay do kada internet ka kaso kaya nga so ini ko mga hapan yung friend na ba siya bago na ito ba kaya ka problems ko rin hapo yung power department kata kaya hapan solve nakaliyang yung ka-department sa concern uli man hapan siya yung kajing solve kaya ki internet problem ki bago yung kuha yung pag-defend ki internet problem yung ki Henry nga na siya nakaliyang ko yung nga sa yakin do marmar yung nansirong ba ban price sini ka jinglong jiman jo ka situation hab de ko ka load shedding